Ano may gipambaging sa mga kakao. Itanom ni siya og iniguan. Lupo mo. Lupo kamot ni mo lo. Kita pa siya ta. Anak mo kahugaw kita dong basta. Trabaho ta. Nikamo ta. Pero kakaon. Apong taon ng apo. Kamot ta. Kamu ka ni? Maodudong. Sod. Di oy. Kesod. Nadong hugaw na. Anak. Hugaw na oy. Tapos na. Hugaw na. Lula. Ha? Hugaw na. Hugaw? Butang be. Ay, kumatabang ng talulo. Tabang talulo naman, no? Hindi na putpas to may doon. Kayo. Sudah nagpang baging. Amo na itanong iniguan. Kadaghan. Di apa di ari. Daghan kay sila oh. May nalanis ang maabot na tayo mapupo. Sudan o yuta. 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 Ang butangan o tubig. Ano? Tanong. Ihanip dari. Tatang. Maabot alig mga libo ka sidling. Tanaw lang. Tanaw lang ha. Kaya karong kumao ha. Ang tinabangan kayo kada. May rumah ka doon. Sige. Sige. Love. Love di. Ay, kalo. Love. Mama, papa, love. Love, malula. Uy. Kani. Daghan kayo ng dibaging, oh. Ito pa dito daghan. Tago ma. Ano, tago man ta? Ha? Tago. Ano, tago man? Lingaw lang siya doon ha. Nahuman dyan na mo og baging guys. Na. Ang pag bubo na lang ani. Daghan kayo mga gipambaging na mo diri. Pag bubo na lang niya dayon iniguan, amo na ni siyang itanom. Wow. Daghan kaayo eh. Maog dyan ni amo ang kinabuhi diri sa bukid. Pag sigilag pananom. Mailan dyan na ipirming uwan. So, salamat kayo ninyo guys sa inyong pagsunod kanunay sa ako ang mga video. Thank you for watching. Bye-bye. God bless.